Di ata karon sa ilakang Noycarpo guys. Ano yung musuki diri sa hilutan sa mga bata. Pag gahapon gabi ng gahapon gabi ya. Yang adlaw ba? Puya pa ni siya ikon na hilutan eh. Mama. Ano? Kanay pod imo ni suki pod kani. Bato ka puso. Bato. At bang lagi ka buhat lagi? No, ada at bang. Kasi mga ni mo. Marlon Pero Garcia. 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 Mawas pod. Kada mo mawas nun taga pa man na. Taga Bato. Taga Bato. Kaliwat ni Digamo pod akong mga side. Aning using. Oo. Nila ni Segundo, Mawas. Mawas. Segundo. Si Marcelo. Oo. Mawas. Mawas. Mga mawas na. Diha. Patay na siguro Marcelo. Oh, dugay na matay. Oo. Asa atong aman ni Brad Undo. Posting. Posting. Ayun. Ayun. Kaya na itong tikap dong. Ayun. Huwag niyo rin pay magtambal. Painom gani ha. Sa tawa. Buntag. Karano timpra raman? Timpra. Pangita na niyo si Noycarpo diri sa Porok Dos City Sudlan. Basta milantan ako mga bata. Ari ko tigpalutan kay dili raman sila nakauyon gid sa pagkakaron kay mga bata na hiluton ni Noycarpo kay wala na siya kusog sa mga dagko. Dili na siya makapangusog kay Nestor kung gani siya. Mao nga mga bata na lang gid iyang hiluton. Gilap. Ay mo sa sitio Sudlon kung pahilot mo ni Noycarpo diri sa Kambuhat. Purok Dos sitio Sudlon. Nalisa ni mo dong nari. Ano dia yang Lisa? Piti may kiatagod. Muni mga anak yung mabangan. Gawangan. Tulo ba sa tulo? Kani may kamahuran ako. Mahuran. Masikiat lagi basta may lawas, piti kiata. Hi. Kumusta man? Ha? Okay na? Ha? Wala makainit kayo. Kapit ako ayo. Ha? Kapit ako ayo. Ya. Pasalamat ka nga gihilot kagapon. Ha? Salamat sa paghilot Lolo na ayaw ko. Lolo Carpo. Kung magpahilot mo adto mo ni Lolo Carpo. Kay maayo kasi amo hilot. Iyara ang tigilot na mo sa akong tulo ka manghod. Ay duha ka manghod. Salamat.